Ada ka nagkahoy tata oh. So kay mga ahoy tata. Di na siya maglisod pang ahoy abot dito. Nihit kahoy ito Davao. Mangano pa rin mo nata di na? Ano isa taas mo ng gamay? Dali. Taklo pa na. Opo ka nagkuha nagbangan di. Isa. Adiri do. Taklo ba ni ko no? Oh, ambot lang isa nga ba na gina. Hindi ron. Di. Jay, tagay tabayag bangan si tata Jay. Uli ko to. Unsa man? Taklo kan dili sa kuan kulon. Lubo. Gumam lagi na ta. May tay bakso? Di na ka mga ahoy abot sa inyo. Daghang mga kakahoy oh. Lipay na mama ni mo ana. Buhi na to yung tigulang dito. Nay manok. Sugnod dito wato sa linatan na. Ay apit ni mo na kuanderon. Unsa katawa to dem, katawa to dem. Tundog ni lito ginatuhon na yung tigulang. Katulog ka na to ganina. Asa mo katawa. Ipangato din edid tagi karinderiya. Asal to gini, ibugang politikuwang. Dawa to dog City Mills edid. Apit na daw mga senyor. Tama na Deb. Gumay pa muna. Si Gigi may pasan ko na. Isa raman daw na. Isa ra na, napay dalo nun lain. Pero Isa ikaw rin pasanan ni Jay. kambyo man mo imuha man to bakat. Bakat kaya to na pud ana. Kabangig kuan di. Ikot di. Dali. May bakso. Apa oh? No? Dito bangi. Paspas eh. Hapit na mo ulan no? Eclipse na Deb. Eclipse. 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 Ha? Eclipse. Eclipse. Eclipse ba? Eclipse. Escalipse. Eclipse. Ano? Eclipse. Wala man lagi. Hapon naman eh. Wala adlaw. Saan na to? Biya na, rada. Rag bulan siguro. Dako ng bulan eh. Ha? Dako ng bulan. Dako ang bulan ron? Tukbo na rin bakunawa. Kauno na sa dragon. Anak din na. Di mo na mag-got dib. Mabinat mo na. Tibang isa di. Jay. Dua mo. Agoy ka. Katbang isa ni. Guma. Kaya di na mo hugot. Na. Inatan yung dua. Inatan yung dua. Na. Oh. Na. Inat. Oh. Ginat. Oh. Balik. Kuta. Ituyok. Ituyok ni mo ah. Jay. Kita sa mo ah. Sa taas ituyok. Ay. Sus. Ituyok. Wah! Lalo ba? Eh. Saka dib.
Oh, dawata Dib. Ata ni. Tuyok. Jay, tuyok. Siya naman siya magtuktuyok karon. Oh, tara. Hmm. Ah. Hmm. Okay, ikot. Siksik sila lang. Nah, kita nang Diyos. Imong kan, Dib. Bara. Binay sa Dib. Ah, Pasa naman siya na Dib. Ji. Ano di? Tiga may kay. Pala. Dih, melakaw na ta. Larga na. Saan may nabilin? Bilin na. Hmm. Sunod balik, Deb. Sunod balik, oh, sugnod, oh. Ragang kayo. Pwede na maghimog basketballan dyan dahil rikin. Nairin dito gusto ko. Border kulang. Hmm. Border kulang dito. Hindi pa dito sa kuan. Manan. Hmm. Manan na lang. May tao. Pero mga dito. Ngubon sila puyat. Isa ka. Dula. Pero nag-utos din si Kuya Tino. Hmm. Ulan. Uli na, uli. Uli na, uli na. Kalutan na nila. Luya. Suka tata dagan ay lakaw. Kakapoy. Tama, bida. Kaji, magkaigo ka. Kahangin diri. Saging na. Hangina oh. Grabe hangina. Yahay kayo. Hangin kayo dire.
Pikas. Dagom. Sana. Teka. Oh, pala. Tindog na. Yan o. Gilid. Luyoy. Oh. Taas kayong bukid. Ligid ka dia, layo kay kag punitan. Tubos kayo. Pa. Lira. Kaya Victor. Ah, dagan na yung kakao. Ako na tamnan yan tayo na kuhan dia o. Durianan na, dagko ang durian no. Victor. No. Ah, naitaw, limpyo yung kakawan. Datay mo kuhan dia. Dagan na kay bunga. Kuhan dia, mintin. Ha? Tatay. Dili daw. Ah, say tao dia. Sakay ng mga Wa mo na lang bangka gini ka. sakay ng mga manglipisa ayo. Ah, mga manglipisa ay, sakay na. Kumbat sa Marilog. Pauli na may. Boleh bangilya. Ikit na din. Laghangin diri gamay. Laghangin gamay ko eh. Gamay mo ka. Abot pa siya na. Pauli na mi. Pauli na mi sa amo. Kay base o. Kulba. Oh, dungo bakili daw. Abi, hulog ka dia. is moving backward. Please be careful. This car is moving backward. Please be careful. This car is moving backward.